Naangkon sa Fire Station 3 Carmen ang most outstanding fire station, human kinigi pasidunggan kagahapon Marso 29, isip mananaog sa 2021 Search for Most Outstanding Fire Station atol sa Dilaab, araw ng parangal sa Cagayan de Oro City. Nadawat sa Fire Station 3 Carmen ang trophy o cash prize nga 35,000 pesos. Samtang nakuha sa Fire Station 7 Bulua ang second place trophy og 25,000 pesos nga cash, og Fire Station 1 Kugon ang third place trophy og 15,000 pesos nga cash prize. Nakuha usab sa Fire Station 1 Kugon ang special award nga Best Community Linkages and Partnerships, Fire Station 4 Nazareth ang Best in Internal Operations, Fire Station 9 Lumbia Best Fire Prevention Initiative, Best Community-Based Projects, and Fire Station 8 Puerto o Fire Station 3 Carmen Best Suppression and Engagement Strategies, and Fire Station 8 Puerto o Best Record Keeping and Documentation ang Fire Station 5 Makabalan. Mismong si Acting District Fire Director Chief Inspector Roel Bacasnot, Bureau of Fire Protection 10, Regional Director Chief Superintendent Carlos Dueñas, kuyog si Oro Youth Development Officer James Patrick JP Santos ang mitunol sa mga awards. Ang aktibidad gipangunahan sa LGU-CDO, pinaagi sa Oro Youth Development Office, kuyog ang GCI Cagayhaan Gold isip usa ka bagong social audit initiative sa Kabatan-Unan, din ilang susihon ang mga fire stations ug tabangan sa pag-implementar sa mga kalihukan niini base sa ilang mandato, lakip ang pagmugna ug pagpakusog sa mga programa nga nakatutok sa fire prevention. Ang gipahigayong kalihukan subay sa pagsaulog sa Fire Prevention Month karong Marso. Gitapos ang aktibidad, pinaagi sa paglusad sa second search for most outstanding fire stations sa naisgutang syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.